Good morning, good morning, good morning. Hello, hello mga iring banbanon. Maayong aga kaninyong tanan. Good morning, no? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ohayo gozaimasu. Hi, Chusan. So, it's Saturday. So, behave tayo. So, akong iring banbanon ay ito arahan ni Sig dua-dua. So, bago ko na ako magkaligo, so mag-breakfast na ta. So, naghimo ko og fried egg, yeah, brewed coffee, and ako'y kuan diri coconut almond milk, na akong water, social gamay, sparkling water, na ako'y juice, lemon juice, or else na ako'y orange or banana, no? Kay di ta magpabusog ron kay it's Holy Saturday. Mga unta ninyo, mga ilang banbanon. Kaning uban gon mapabadlong. Giingnan na sila nga dili magsigil. Gawas-gawas anang balay, di mangumpra, di sa carbon. Kay wata kay bawo manggod kay ang kanang virus that's invisible na dili na makita. Wata kay bawo gikan kwarta. Gipapilit nila ang katong ilang gimugna nga kuan, liquid para sa unsa na ilang scientist gilang gihimo diha. So karon nagkatag na. So di ka kay bawo kung kinsay na ay kuan kay dili pa man obekto. So ang ato lang extra care ta sa atong kagalingon mga iring banbanon ha. Kay ato man gihapon na ayuhan. So tabangan nato atong presidente atong government. Ha, ang kana sa mga washer di ang mga gidasmas la ayo mo pag-inana magtilabangay ta karon nga kuan, karon nga time kay today it's for kuan man gid karon kana mag kay usa yud ta. Dili ta magkanang kanya-kanya. So kinsa may mga arang-arang diha og na ay mga tubigan diha. Tabangan nato ang kinahanglan labi kami diri karon sa gawas. For 2 months wala may trabaho. Nga. Wa may kaon ako na budget gani ko. Kanang sandwich, how much this one? It's only 3 dirhams. So mga iring no, dito magdugay mga iring no. Follow lang sa akong Facebook page and